Makadawat og tag 30,000 nga bonus ang kapin 4,800 ka mga kawani, lakip na ang mga piniling opisyal sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo human giaprubahan sa Konseho sa Dakbayan ang pagpanghatag niini. Ang maong lakang sa konseho nahitabo human giduso ni Mayor Mike Rama ang 206 milyones pesos nga supplemental budget 2 apan hangtod karon wala pa naatiman sa konseho ang 2.8 bilyones pesos nga supplemental budget 1 nga giduso usab sa mayor sanglit gisuspenso ang deliberation niini. Si Konsehal Margarita Osmeña maoy niduso aron aprubahan ang paghatag sa 30,000 nga bonus ato sa executive session kagahapon. Apan upat ka konsehal ang niboluntaryo nga 10,000 ra ang ilang dawaton inay 30,000. Mato ni Konsehal Mary Ann de los Santos nga sobra ra kadako ang maong kantidad nga pahimuslan sa mga kawani. Apan ang uban nga mga konsehal miingon nga gamito nila ang maong kantidad aron ipamalit og pinaskuhan alang sa ilang mga higala ug kinugos sa bunyag.